mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, today is Monday niya May 6, 2024. Hapit na pista guys, diri sa lungsod sa Matalom. Pahibalo sa tanan, ongoing ang pagtrabaho sa atong Matalom Boardwalk, tumpuhon ang pantalan ko guys, aron anay mudunggo puhon o barko diri sa lungsod. Ako manghinaot dun nga magtinabangay do ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom guys. Magtinabangay ta managiusa para sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan o maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys niya, kuan ay kanang mahibalo sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang musanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Atong i-try i-discover kung unsa ka nindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay? Nya katuday ganahan mo kan guys, mo magnegosyo diri. Ako nang iyo po nagnagahangyo nga atong i-try kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tenoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa okay guys, example namoy mga kuano, namoy mga prutas, namoy mga utanon. Welcome mong tanan diri nga mubagsak diri sa lungsod sa punpuhon adunay tay tabo charis kadto no guys. Atong matabang pa sa administrasyon sa DA aron mas ma-realize ang ato ang pangandoy diri sa lungsod sa Matalom. Charot ka guys no, murado correct kino daw. Atong paningkamutan nga makatabang ta sa lungsod sa ginagmay nga paagi, sa ginagmay nga kuan aron at least makakuan ta ba nga makahatagtag kaayuhan. Charot. Tinuod guys, managiusa para ug alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Worship His holy name, sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. I worship Your holy name. I worship Your holy name. I worship Your holy name.